Guys, adto na punta ni sa pasakan kay wala naman trabaho nito maglatag mig fiber wire kay masi ko sa sunod na pumi adlaw maglatag og wire. Unya adto na pud ko sa amo ang kuang pasakan kay tanaw na ko kung anga na ba espihan ang kining kuang humay. Kay murag pila na pud ko kaadlaw nga wakadto. Wala susihon ako samtang wala pa trabaho dito sa ako ang trabuhan nga sa kani maglatag og fiber wire mao na nga ako sa lugar ron kay para makita ako sa sitwasyon sa akong sa humay dito kay mao man kita basta ginikanan daw mangitag pamaagi para makakwarta pod mao na nga basta makabalo lang muna ga extra income ko sa katuang kay sa akong busing na mangusi kuan manggod mo na nga extra ko dito trabaho karon relax mi ug kanara og hayong buntag og sa akong mga followers tada sa amo sa mga yung lawas ug kanara og God bless sa tanan.